Isa-isa ka rin na pita! Ano naman sa Pakita lang ba? Ano? Lak! Pasayuhay na ko! Just spinning. I spent the last 2 weeks just spinning. Try to work you out of spinning. Bay, kumusta na kasi hindi mo resilo nga bug mo gito? Oh, naibog na ba ito? Naibog na ba ito sa una? Dahil magsaon na rin karon yun. Magtaon ko. Sa una, kung nabawaan. Karon, di apit. Karon yun, apil karon. Ako ibog na ako. Tag, mayos. Kana si Marcel bay dugay pa na sa wala pa na mataw, naibog na nanak. Oh, Na. Ipanganak na para nako. Atay, naibog na ba sa una anak niya, pero imuha na lang na. Siyempre ako gina. Kay Migo man ta. Bay, dahil ba to bay nimdumon man ako kung igsuon bay, luuyar ba to sa akong uman. Oo, tuod no. Akong uman, pabaya na ba kay Katong uman, PWD nga yung suna. Bala subas ba kay to, naunsa na katong suno ko bay no? Imigo ba kay to nimo baya? Tuod ra ba kita sa nakusad? May pagkatong Atong duaon. may pagkatong daon. Nakin nila agasaging. Usak na tayo. Luwi bigay to bisag. Sige, sige. Sa mga man gid kay. Perting pala buga. Bala subas kay nako. Ako ato nang liwag na saging. Kuan to, bisag. Tanaw ka bisag naluto na. O tara. Okay na. Sakto na Jesus, mayam gini lumduman na to si Jason. Sus, luya to to igsuon na to. Mao bitaw na ko puyo nga to sa akong amahan kay. Bisod kayo kay say, nagkaon say wa. Kaya akong man na si trabaho permanente niya. Unsa ka man nga magsig-inom. Ibaw barkada. Ibaw naman ta Mao gani nga. Diar ko puyo nimo, wala ko mo puyo sa buha. Bahala na lang. Imo kong buyo na ayo kay. Sa sunod panahon. Balag buyo ko nimo kay. Sige sa kong kaon, sige kag buyo, sige kong kaon. Jason, wait, tumda to nimo sunod pohon. Pun. Amahan Ato nimo to tun. unti ayo, ay puangod pagkamahan. Wala gi ayo tong amahan na lagi, mabitaw dili ko puyo Nahubo sa kay inyo. nako, bala subas pa. Mabitaw nga, adiri lang ko sa inyo nagpuyo kay. Perting uga pating atong amahan na may magasaw sa kadlaw, may nagkakaw sa kadua. Taas na kay kadua. Sige, sige. Si Jason perting yung nagpuwag, Diyos, bulang. Atong daon Kung sige pagkaon sa akong amahan nga. Sus, di gyud siya mabuhos yung amahan. Okay, pinangga kita yung amahan. Pinangga jud kay niya bisag buangon kita amahan na. Oo. Sus, kapa. Ato, tanaw na to imong Saman, luto na ni sagik. So, luto na. Sus, bahala nang pinupre pa sa makakaon na to. Lagi, maluoy ko ate kay. Ato nga to si Jason. WD ba to? Ato si Jason. A few moments later. Ayo! Ayo, son! Son! May tabay. Ano si Jason? Son! Asan si Jason na nagkatag ni balay? Bay Brian, na may sabak kasi yung budiga. Dapat yung budiga. Basig, si Jason na, di kuhan siyang amahan, di piso. Ah, ba si Jason na? Dapat yung budiga. Di ganun, di ka kaniya kumamot. Son, ganun na ang kaniya sa budiga, son! Nanong sa nabing matagod! Uy, may bata ang amahan. Matawag ka, son! Ganun na kagibutan sa budiga sa tumahan! Nag-umahan na, i-preso na rin. Sus, kaway ko, ako ni Muhana! Ganun din rin magagibutan sa budiga! Kung sa budiga kasi magkaman! Namoy balay. Anong gawin mo? Natuko kasi yan ako, kuno ko'y gamit. O sa'yo ay gamit? Siyempre wadok ay gamit kay PWD man ka! Siyempre kasi ko yan ako pugaway, ayaw na magkamahan na yun! Wala sumpot kamahan! Dardaw. Wala hubog! Huwag ay ko Masagdaan niya akong isun! Ganinar kong punta ko may kaon. Hindi! Ay saging na ba? Kaon! Kaon! Ay kamahan na yun! Pagkaon ay saging niya! Pagkaon! Uy, kinigari mo. Ako umari. Uy, kaon. Hindi na po. Uy, ayaw ni Mahana! Uy, una yun ang iya pag-ubog-ubog! Bugi ka, dili ubog! Muli ubog! Uy, ayaw Mahana! Ingana, mga siya. Isubod yan ako. Huwag ko na ko'y gamay ko. Hindi ko na ko mapuslan ko na ko. Kaya ko sugoon. Usama sa pagpuslan ni mo nga disable man ka! Dili mo kakatrabaho! Taro ka sa balay! Pangkaon ta ka niya. Nganong inanaon man ka sa kumahan? Pagaway ayaw ni Mahana, uy! Asa mo nun siya? Basi mo. Nag-inom na po to. Nagsige na tutuginom! Oh, bisag yung nana na ako amahan. Pinanggaw na ako. Maunay ka bati ni mo! Bisag atong mamahan, irresponsable! Naal ka mo ganiya! Ako, sama na ko! Ako, ni puyo sa kong amigo! Kay dili ko gusto mo puyo diri kay atong mamahan! Uy, ayo! Uri ka ba? Huwag mo kumay mo diri yun. Saksi ki ko nasun! Mautunan ako ni puyo sa kong amigo! Kay dili jugo ka ako! Puyo diri lugar kay sus may nagkakaon daw sa kanaw kaduha! Sus,
Ug wala kay mo ngari, ako gahapon pa yung kuway kaon, atod karon may kani kini ngari mo. Itag klasya mo siya mahanay! Tara mo siya! Todo! Dito sa imnanan. Wait, ano to? 2 hours later. Yawaan ako. Isa kayong iso ng Lupita. Ikaw, iso ka? Ha? Hindi si Bay. Nya! Ngano naman kang ano yung Lupita genom? Ha? Nagtugo doon na yung iso ka na! Asa mga na! Pakita! Isa-iso ka rin, Lupita! Ano naman sa Pakita lang ba? Ano? Ah, ginugap! A few moments later. Jason! Jason! Isa nagduga man eh! Isa nagduga man eh! Ano ba rin ko? Kaunsa na si Jason! Jason! Namungan ka sa mga mahal! Namungan! Huwag kaya ayaw mag-umahon! Kaunsa na ni mong anak! Kaunsa na ni! Kapag doon! Kaunsa na ni! Ha? Kung hindi mo magkapala ubog! Kaunsa na ni mo manan! Bisag kain mo pagkasalbahis! Iluwas ka! Para lang di ka mamatay! Yan kaunsa na ni nun! Ako nga ba? Ako'y right na makasulta ni mga anak! Ikaw na namin! Ikaw inungdan sa mga anak! Ikaw inungdan! Huwag kaya ayaw magaman! Sige, puro na kagwala! Dahil namatay na rin! Puro na kagwala! Wala pala! Huwag kaya ayaw magaman! Tutungan mo na! Tutungan mo na! Tutungan na! Tutungan na! May pamagulong ka na! Kaunta na ako yung magpango si Jason! PWD boy ha! Iluwas ka niya! Kaunta na ako! Huwag kaya ayaw magaman! Bahis ka! Bahis ka! Responsable! Parumbado! Palaubog! Sige lang ang panarbaho ko sa umisyo! Tawa! Tanawa na yung mga anak! Iguan tunggap! Ako ba na anak? Mo lang anak! Tanitan mo na lang! Sige magkagubog-ubogod! Kaunta na na! Nak! Luwain ako! Nak! Pasiluwain ako! Tala na Bidal! Tara! Hospital! Tara! Bidal! Wala yun ako! Bidal! Wala na! Wala! A few moments later. Luwain ako nga anak! Wa ko pasak yan sa ambulansya! Tungod na ko! Naamong siya sa akong kabuang! Nak! Pasiluwain ako!